Balik na mga sukintig paminaw diri sa tuang nga pagkulo kabildo. Straight to the point. Matod bang kasamang irol retirado nga ayaw ninyo na patyang adik oy kay masoko ang taga Quadcom ha. Okay, onya ato asa nga tagad pagtagad diri mga sukintig paminaw kay kanang na ang kanig viral manggod ni. Kanya kanang balikan ta nang kuandon kanang na ang banang namo sila sa asawa balikan ta na karon taon. Arita mga sukintig paminaw kay nakuhaan manggod ni sa dunay explanation ani ang taga CCTO karon. Kalabot ni ining viral nga driver sa modern jeep padiris Dakbaya Sugbo kay tungod lagi ini niya in taong blind ba. Tungod aning ni ang buta kay sa aligasyon manggod sa naka video matod pa nga kanang na ang gitikitan sila tungod kay dunay istorya nga nilabang ang kaning ni ang mao nga buta in taon mga sukindig paminaw o niya kanang naang ni pasakay ang modern jeep og buta sa dili kuno bus stop ha. Straight to the point. Ato nin tan-awon karon kay niingon man sa taga CCTO nga dili na kuan dili na sa ingon nga ni pasakay diha dapita kun dili dugay na kuno nagpondo di ay kaning ni ang mao nga modern jeep mo nang ilang gitikitan. Asa man to naabatay kuan ani kanang naang kato nga video ato kasamangkin ato nga unsa man naa nga tan-aw na to usab kaning ni ang kaning ni mao ni nga video buta lang og ipasakay buta lang og ipasakay Ra. Kung ikaw palabangon ni mong buta sir musugot ka di palabangon ni mo ang buta musugot ka di muhangyo ni mo. Ako ni hangyo ang buta nga musakay siya. Gihatod pa gyud sa concerned citizen. Ikaw palabangon ni mong buta ni. Unsa man? Nangisog og mayo. Ang driver buta na buta. Mao ni siya mga nong gidakop mi amo ni ang buta sir Wala ka diya gidakop mi niya gisiwan mo gisiwan mi sir tubangan na to buta na buta lagi na buta kaya to nang ipakuan nagbidyo ko sir ay sus ari kayo to pipawan magdali kani mo ko anay bugom day ka di ay buta na nayabag magay picture na niya ay pagdagan picture na niya na istorya ang buta diri ni istorya ang buta istorya monggol mo ka di ay istorya ang buta uplok buwang yabag ay pagpataka buang ka na tanawa ang mga katutok na sakya pre isog sa kan driver sumone siya ha kining ni ang aligasyon mga sukintig paminaw kining nga video nga gipost matod pa ang karon ni tubag man taga CCTO ani pero ang aligasyon sa driver ngadto sa enforcer mga sukintig paminaw nga iyang gipasakay ang buta kay kana bang bisan og dili bus stop sumuna nga naman tay balaod nga adto gid ka mo sakay dito mga kasamang ni store sa bus stop adto ka mo pick up og pasahero pero na may exemption tanang balaod na to nya kani labi na nga ang buta mo ini labang so kanang naangkon ni para ang buta diha sa dili bus stop mo na nga makaingon ta nga konsiderasyon na lamang konsiderasyon na lamang kay labi na kay blind in town pero niingon karon ang taga CCTO mga sukindig paminaw na dunay CCTV matod pa sila nga ikapakita nga pila na nago signal ang kanang na ang signal light wa man gihapon mo hawa sa kalsada kining maong modern jeep kay naghuwat og dugang pasahero. Straight to the point. Muna nga mo man makaingon ta nga sa itong pagkuha sa video ba pero muna itong tan-awon karon kay lahi ang version sa driver lahi sad ang version sa CCTO. So matod pa sa taga Cebu City Transportation Office nga ang video kuno nga gipost dautan ang katuyuan
sa driver mga sukin dig paminaw kay angay nga kanang na ang dauton ang pikas, kanang na ang kaning dauton mga sukin dig paminaw ang kaning ni ang habig sa taga CCTO. So giklaro karon sa Cebu City ha no kaning niya. Kay makaingon man tanga magkakuan na to ba nga sus biha ani no kana ang kana na ang buta nga gipasakay in town maluoy ka ba? Pero kana kung naman si katarungan ang taga CCTO day kasamang nistor nga okay ra kung tinuod nga iyang gipasakay na pero pag go signal ni gosad siya wa man kuno mugo. Na may kuan ang taga CCTO ana dunay video sa CCTO. Ang ikapakita nga kuan gyud kuno kanang na ang wa gyud kuno bisag sige nag signal, wa gyud kuno mugo kay naghuwat og dugang pasahero. Ato nin tan-awon ron mga sukin dig paminaw ha kay kanang na ang pananglitan og asa may kuan ani kay ang atoa nga sa may sad-an gyud ani. Kung tan-aw nato nga tinuod ang giingon sa taga CCTO medyo kuan sad kanang na ang dili pod mayo ang gibuhat sa driver, pero kung dili makapakita og tinuod nga CCTV ang taga CCTO dili pod man tingali striktohon kay kamo kunoy ingon ini may gani kay kanang na ang kanang na ang kaning ni mga sukin dig paminaw nga buta maluoy bisag taga samang nisdor. Sinang kabuta ba nimo pang gipatos basta bisag layo, so naay konsiderasyon na pero mo na nihunong in town sa nangugat ra ba in town driver, pero ugwa sa mo kuan sa go signal murag lahi po ng istorya ha. Karon taud ato ang kontakon si Raquel Arce ang pangulo sa taga CCTO. Ingon man usab kaning giingon nila nga CCTV. Do naman kuno sila CCTV ani tan-aw na to ha. Kamo mga naminaw na to nagtan-aw sa Facebook live kamo mismo maka kuan man gyud ta kanang naa nga makakita man gyud ta maka adalisar mog tarong karon tataw da atuan ng tan-awon ha. At tabangitan yung tan-aw kay para nga makuha na to kinsay nagsultis tinuod ani. Kasunan ka nga blind ka sa mangnisor luoy pud in taon o ganang na ang pananglitag imo strikto sa balaod ha. Straight to the point. Unya kan sakto man natay balaod ato ipatuman yung balaod. Pero na exemption ba? Na exemption di klarohon sa nato ha. Karon taud lang nga sa tong pagbalik mga sukin dig paminaw ato aning hatagag pagtaga. Unya di apa ang katuntuan nga ang isyu ipadayon nato tong isyu ni General Torre lagi. Unya di apay adik nga gigukod mga sukin dig paminaw kasamang Pulaw Ro kuan ron dito. Atoan naka-monitor mga sukin dig paminaw pinduti lami diri kasamang pol o galing kanang naang madakpa na ning niyang adik kunya ayaw gyud pasukula ha. Ayaw pasukula ang adik kay so simako palayo og mahinaykan sa tong kapulisan kay mosukol nya mo dipinsa man gyud ang pulis ha. Kailangan magpapatay lang sad ha. Ito ni hatagag pagtagad doon mga sukin dig paminaw daghan na itong kuha na isyu oy ha. Mauni nga di adire kanang na ang ato ning hatagag pagtagad garon kay unsa man ginahanglan sila update sa kasamang kinsa kuano sa enforcer atay video ra ato. Karilan sang sa enforcer sa kakarisa ato kuanon sa kay pero karo ato day pakita nang Negros sad kay taga Negros ta unya pakaulaw sa mo diya ha. Now ato sang balikan o gamay kaning nang isyuha kay ganiha alas 6 na limta kuan man nato ni god ginabdan tas oras. Ato aning iklaro kay ang driver sa modern jeep katong nagpasakay buta lagi. Hangyo nimo. Kani. Ako ni hangyo ang buta nga musakay siya. Gihatod pa gyud sa concerned citizen. Ikaw palabangon imong buta ni. Unsa man? Mo ni alagaan sa driver. Mao ni siya mga nong gidakop mi kani sa sir. Sir. Wala ka diya. Gidakop mi niya. Gisiwan mo. Gisiwan mi sir. Ya sa tubangan nato. Buta lagi na. Buta. Kaya to nang ipa. Ipakuan. Unya ato nga Video ko sir. mo ni ang buta in town. Video ko. Abi kay to kipawan. Atong tanawon. Na stop lang sa palihog dong. So kani siya ang enforcer gidakop ang driver ni sister gyud nga di ka maluoy nga kaning akong gipasakay buta man gitikitan siya kay pagtuos driver ang rason sa driver nga nihunong siya sa dili hununganan kay naa sa gipasaka nga buta gipasakay.
Pero lahi ang bersyon sa taga CCTO. Doon naman sila pakita nga CCTV footage. Nga matod pa kani di ako ng driver, humana nakasakay na. Nakasakay na ang buta, pero ang kaning driver wala gyud kuno mo larga bisan og kapila na nago-signal. Nga ni green na ang kanang naa nga signal light. Biya sa kuno to kunon tan-aw ni og asa man ni dapita. Kani mauni ang CCTV footage. Kani mga nagtan-aw na to mga maayo manig mata ha. Asa mo ni ang go signal. Tan-aw na to. To ara dito. Ako na ikuan ko no gamay dong, ibalik ko no gamay. Ato ko no ibalik o gamay. So kaning ni tan-aw na to ni diri ni sa may oriente dinhi ka sa mangkin. Ato mang ang asa man gyud ang kuan ani ang location ani niya. Yang location at bang ni sa may oriente. Okay unya ang dato adito kanang naipula nga aro mao na ang katong gisakyas buta katong ganiha. So doon na nag-green na. So ang uban nagsige na og kanang naang sige na og labang og sige na kuan. So naay nauna niyang usa nga traditional jeep di ay. Okay, matod pa makita sa kanang naang makita mga sukintig paminaw sa signal light niya kaupat na nigo ang signal light no. Tan-aw na to na signal light gisirkulan man na ni atong technician diri. Kaupat na nigo signal. Pag stop mao pa ang nisakay ang buta. Ang violation niya kay burag gihimo niya nga terminal ang kilid sa karsada. Amo na nga gidakop siya tan-aw na to. Kani siya puwa. Puwa ni mga kasama ha. Ato ang nga kuano ni, ato ang nga tan-awon kay kanang nang ingon magud ang ubang nga kanang nang buta maluoy ta na kinahanglan natin konsiderasyon pero kung dunay laing violation di na po na mao. Pero ang gipasangil sa driver kani pasakay lagi sag buta. Pero mas maayo tingali ka sa mangkinsad nga kanini pero kaning niyang unsa man gitikitan po ning niyang na ibabaw niya nga naaman say traditional jeep nga naka-parking radyo man ken. Di ba nasa ikuan? Nasa traditional jeep? Kani gray na. So ang uban nga mga sakyanan ni Guna siya wala pa. So tulo ka buok niya to nakita karon nga naka-parking. Ang usa traditional. Ang usa modern mao ni ang gitikitan. Ika-tulo modern gihapon. Ni-stop na, hunong. Hunong na sila, hunong. Hunong kay ni-stop. To tan-aw ni, ha? Torahat, kanang giabutang ag-araw, mauna ang jeep. Tan-aw na to, og mugo ni ron dire, ni-stop man, so hunong. Sus. Torang buta, nilabang mo to. Nilabang ang buta na, nasakay na dito. Oops. So gasta pa. So okay, nakasakay ang buta kay stop, milabang. Kana dako kay kana dong, okay na dong, sakto na dong, dako na dong. Okay, nigo na. Nidagan na ang puwa. Nidagan na ang puwa. Pagdagan sa puwa, wa gyapon nidagan ang katong gisakyan sa buta. Hasta ang traditional jeep kasi man kinwa man lagi gyapon nidagan. Di ana ni aginod na. Okay, aginod na gamay. Aginod ana. Aginod. Ni aginod na siya. Sige. Ang traditional jeep ni aginod na. Kay nigo naman katong naa sa una niya. Dayon. Okay. Ni aginod o gamay ang kaning niyang kuan. Ni aginod na sa gamay sad kasamangkin. Nagkaduol na gid siya sa kanang naang labanganan. Ni kuan siya. Oops. Wa pa gid siya mularga tinuod ay. Ni stop na lang. So di ade dire. Ni stop na lang. Tanawa. Tanawa ni stop na lang kuan ni siya. Unsa man ni siya? Oriente man ang dire sa kilid kasamangkin, no? At bang ni sa oriente. Tanawa. Ni stop na di ay. Nigo na kaupat na ni nakita na tong nigo. Siya wa pa siya nigo. Naabda na lang sa og stop. Mauna unya. Isog malagi kay to sa video, ha?
Tanawa dong kay kita diri sa DYHP mo laban tag unsay tinuod. Kato ganiha kato sa video mo na gani nga wa ta dayon mo hatag og konklusyon ka ganiha. Kani ni go naman. Usa pa siya ni go. Hinay pagyug kayo tanawa. Hinay pagyug kay ang pag-aginod tanawa. Nya ni go na tanawa circle diri kilid ang ubang mga sakyanan to na. Pusot-pusot na. Hinay pagyud sa kaayo. Tanawa dong. Kani makita magyud nato ni Ron kinsa may mulusot. Ayaw glusot dong kay medyo naipit ka dong da. Kita wa ta mo hatag konklusyon ka ganiha. Bisag uban nato nga mga pagtan-aw ganiha murag gibas ang driver, pero na diara tanawa. Na stop na sad. Tanawa. Na stop na sad. Wa gyapon siya nigo. Stop gyapon wa na nigo naa na gyud sa kani ganing yang giparkingan kasabangkin illegal ni kay pedestrian man na, pedestrian lane. Tanawa. Nasa pedestrian di ay. Tanawa. Tanawa naasa ni hunong sa pedestrian. Nakita diri tataw kay pagka kita kamo dia mga nagtan-aw na to ihapa ang go signal di ba upat ka go signal na wa siya mo gimok. Kay ang raso naghuwat og laing pasahero. Straight to the point. Kani ni go na ikaupat na ning guha kasabangkin ikalima na ni. Ikaupat nga go mo ni. Musa pa siya ni kuan. Pagkaupat ni dool na. Ni dool nang ang enforcer ato na kani nakapuwa ay mo na ni dool. Na tanawa. Tanawa ran dool na. Ni dool na. Ikaupat naman kagawa pa man gyapon. Kasi nakatulog to kasamangkin no, nakamata na ni sa pagduol. Kaning ni kaniha pagkita na to sa video nakaingon, wa ta dayon mo kuan dayon wala din ta mo kalawat sa driver pero bisan ang uban ningon ang uban nga sala gyud sa driver mo ni muna pero ato ang tan-aw gyud gisusi nato ang matag side. Kani ni duol naman ni kanin siya pagkaguha ni duol na ang traffic enforcer. Mo na ni ang pagsita. Pero makita nato nga dito pa lang sa dito sa unahan. Diyan naman ni sa pedestrian gani unya na tanawa ang video. Tanawang video ato ibalik ko na to tong video nga purti sang isuga kasamang name sa isukin driver in town. Na may CCTV di man ni mamakak CCTV no kani amo ni. Tanawa na to, minaw na driver. Buta lang akong ipasakay buta lang akong ipasakay. Tara. Awa. Kung ikaw palabangon ni mong buta sir, musugot ka di. Palabangon ni mo ang buta, musugot ka di, muhangyo ni mo. Tanawa. Ako ni hangyo ang buta nga musakay siya. Gihatod pa gyud sa concerned citizen. Ikaw palabangon ni mong buta di. Unsa man? Isukan driver. Buta na, buta. Mao ni siya mga nong gidakop mi kani sa sir. Sir. Wala ka diya. Gidakop mi niya. Gisiwan mo? Gisiwan mi sir. Buta na, buta lagi na. Buta. Kaya ito nang Ipakuan. Nag-video ko sir. Ipasangin lang kaluoy buta kasamang kinapagan. Pagdali. Kani mo ko anay. Bugo mday ka di ay. Tanawa ningo hingalan pambugo ha. Yabag magay. Hingalan pambugo. Picture na niya. Ay pagdagan. Picture na niya, picture. Ni istorya ang buta diri, ni istorya ang buta. Istorya. Monggol man ka di ay. Tanawa ha. Buta. Uplok. Daghan na kining violation kasamang kin ha. Ay pagpataka. Buang ka na. Tanawa punaan pag yun. Puti isugan driver. Tanawa. Sakya pre. Naay nag-ingon nga i-drug test ko nun driver ha. Kaning ni ingon ang taga CCTO nga wala nila gidakop tungod kay nagpasakay sa buta. Ningon ang CCTO wala sila
ang pagsakay sa buta wala nila gitan-aw nga violation. Ang ilang gitan-aw tungod kay dugay kaayo nga nigo bisan og dili pwede nga hunungan dito dapita. Ningon ang CCTO nga okay ra kung muhunong siya kay mo pick up atong buta, okay ra. Ha? Why problema pero tanawa dato ko ibalik ang katong CCTV kanang na ang CCTV sa layo diri sa kanang nang atbang sa Oriente kasamang names. O kani kani padako gamay. O tora tanawa na to ha. O go na. So go ha, tanawang signal go. Okay? So wala siya mo katong ato ko nang ibalik sa kani. Kana. Usa ka go na, wala siya mo go. So ang kanin tradisyonal nasa sa iyahang kuan, iyahang atuwangan. Ha? Kani tanawa, purti pang mamalikas ang driver. Og isog kay driver ani. Mo din na nigitudlo silang operator, ha? Sunan ka kasamang Nestor pagan pang buta, ha? Napagan pang buta sa kalaki. Mo na giingon ka, na stop na. Okay na kay stop. So usa to ka kuan, usa ka to kwintahon gyud, usa to so stop na. Usa ka go naman to. Mo na giingon nga wa gisang buta ana do, ha? Tanawa ha. So ni stop man, so okay ang mga sakyanan ni stop. Awa. Kita man nato pero siya to dito siya. Na may kanang na ang tanaw na to diris atbang kani sa atbang ni siya nga kuan kanang na ang kanang nigo na. Nigo na pud ang mga sakyanan dito nga katong tuwa sa iyang linya. Tanawa nigo na, ikaduha na nang go. Nigo na ang uban nga mga sakyanan to na. Ang yellow akaring di ang kuan kanang naay murag traditional jeep na sing atubangan wala pa pod. Wa pa mo go. So sila nang duha dito. Ato nang giapan giipan na to kaduha na ni go. Kani masuta man gini kay kana okay man ang ato ang paglaban sa kuan pero usa man og naagyoy kanang naang naagyoy ebidensya sad nga kuan mga sakyanan sige na go ana. Ambot ka nin tradisyonal gi tikitan papog kanay or ganang gi obserbaran ra ni. Kay naman goy uban nga mga kanang traffic enforcer sad kasamang Nestor nga ana ra sa des ilawom kay kanang init kayo ba? Init ba kung kayo nang naanga kontino di mandali man manago nang uban usahay. Kana ni stop na. Ato na ha ni stop na. Ikaduha nga stop, ikaduha nga go. So ni stop na o ni ang katong usa nga jeep nga tradisyonal taar gyapon dito. Ikaduha na ha, ikaduha na. Ato ning ihapon gyud. Ihapon na to kay mangutana ta og ang katunto ang buta og pagsakay sa buta. Dito dapat dito palang daan giiphan na dai siya. Dito palang daan ni parking na siya dito daan. Dito na nagsugod og kani ikatulo na. Ikatulo nang go kasamang Nestor awa. Ikatulo nang go. Ang tradisyonal na ara gyapon. Kaning tradisyonal angay punin tikitan. Mr. Enforcer. Kani nilarga naman di ay. Nilarga na ang kaning ni ang tradisyonal. Sa ikatulo nga go, nilarga ng tradisyonal. Ana hinahinag aginod, ana gasunod rin diyang itom nga pick up, then dunay violet nga jeep, then taxi. Dayong sunod, nilabang na ana green nga sakyanan. Siya to ara dito. Ikatulo naman ni nga go. Siya hinahinay siya aginod, ana aginod siya ana. Ato ko nung tan-awon diha be, amang buta diha ni sakay nga go man na unya dili pwede makalabang kay kuha naman na. Ni stop man ang naang pedestrian. Tan-aw na to. Dan ang labang na. Hay may buta aning nilabang ang mga paspas pakinanagan lagi. Tanawa na ng labang. Tanawa ko no ng labang og doon na ba'y buta diha nga ni sakay og kuan kanang kay balo man tang buta unya naa man ginay guide. Murag wa man ko kitang dunay guide. Posible nga ang buta ni sakay didto pa. Bitanaw na to kuno. Kay no nilabang og gadagan man na amang buta ana dapit. No ikatulo na ni nga kuan. Ikatulo na nga stop, ikatulo na nga stop na enforcer ay. Ang enforcer ulo himaklid na ganihara na ini naglungot-lungot sang enforcer.
Kani ni go na. Kani go na ha. Be ko na tanaw to asa man buta dapita diha. Tanawa go na ha ang uban do ana lakaw na. Siya ni aginod siya ni hunong pagyud siya sa pedestrian lane. Natan naklaro man na oh. Na tanawa. Ang enforcer deras atbang oh nagluhimaklid ra. Murag ni sinyas na niya nga napa man ka diha. Isinyasan siya. Wa pa ni dolang enforcer. Tanawa, wa gyud siya mo kuan, wa gyud siya pa bisag go. Hinahinay siya aginod, gialihan yang pedestrian lane. Dito noon sa ni parking. Hantod nga na stop na lang pod. Hantod nga na ana giduol na. Dito na ni dool ang enforcer. Gitudlo man siya. Dito na ni dool. Tanawa. Ang enforcer des atbang. Kita mo to kuan ang enforcer? Diha na sa ni dool. Tanawa ra onya, bikin sa may sayo pa na. Kana nang kuan be, ikaw kasamang Nestor. Ikaw kita nagtan-aw man gyud ta kumpleto man tas mata, pure buyag wa pa man milaan ito mata. Salamat sa ato ang buhi nga Dios nga gitagaan ta og kanang team gas pang pananaw hantod sa hantod Lord, salamat kayo. Oni tanawa. No, nigo na. So dito nagidakop siya. Ikaupat nga go. Nagtan-aw rang enforcer dai kasamang kinya. Unya sa paguna murag ni sinyas ang enforcer. Bantay ka murag ni tudlo siyang kamot ang enforcer. Ang enforcer ni tudlo pa niya. Ni sinyas pa ng enforcer nasa atbang. Ako di ko laban enforcer ganong labak kaliwat nako na. Unsa may pagtuos driver terminal na diha. Masin nagtuon driver nga terminal na ha. Unya nagtan-aw rito ang driver ang kanana ang enforcer in town. Nagtan-aw ang enforcer sa gibuhat sa driver ha. Unya karon gipidakop na ikaupat kago gidakop siya. Paisog-isog oy. Na malikas pag maayo ha. Unsa man nga kuan modern jeep. Unsa man nga modern jeep kaning ni ang unsa man ni pit sa ni nga kuan modern jeep dili ba nila Transco? Unsa man ni pit, unsa ni pitam, unsa to nga kuan? Unsa ni nga kanang kuan na kuno na kanang operator ani ipa-drug test kuno na yung driver ha? Pitam ko na kasamangkin ha. Positive na nga pitam ko kana nga driver. Kana nga jeep ato na kuan ha. Ato na iklaro kay pananglitan na sige lang unsay kuan ani kay kani o ingon ani pananglitan kung tinuod nga buta yang gipasakay, dunay konsiderasyon. Kaya naaman na exemption sa balaod. Kaya konsiderasyon na lang good. Pero kato klaro man kayong upat kaguna wa pagyapon siya mugo. Unsa man natulog-tulog usa sa gamay ha. Domingo ra ba ugma dong ha? Pangumpisal ugma dong driver. Pangumpisal dong. Matod ba kasama Diyos Warren Bintoy wa jud maugyod kasama way dapig-dapig ha. Kay walay CCTV makaingon gyud ta nga ato investigaron gyud og manual investigation. Unya karon wa ta kuan kanina oy tan-awa. So morning si Lori. Oy atong winner ganiha kinsa man toy winner ato ganiha sa nakatubag ha. Nakatubag sa tuang 200 pesos. Kinsa man toy kuan ato. Murag ipanilngan ko diri da asa man amon daog sa man bensin. Si Pops Cool angay anak niya patagmon dakpon siya og kanang naang hambogiro matod pang Pops Cool Lorilyn Tabura Lapina mo na siya diha o niya Herms Zetro walay dapig-dapig yun sir ha. Kaayo Attorney Rofil dili ni Attorney Rofil ha ka si Radioman Benji ni Amam City. Niya kanang matod pa niya terminal Bilay across Colonnade Cebu City Transportation Office Atimana. This pips need a little bit of discipline. Very wrong. Mapata niya. Niya gahi kayo ang uban modern driver in fairness sa mga tarong.
daghan og violation driver kako sa nakasuway ko gikan ko kulon kanan diha sa may atbang kana sa landbank ka sa mangkin sa landbank kana kanang atbang sa BDM diha DBM diha sa dugay sa gihimo sa nang parkingan diha ako bitang gibuyak ang driver dong kanang nikwa naman nigo naman adto na ta ngon sa pagkanaog og kanang naang inging na namin niya tulong may kapasahero na naog yo kay inamog nagdali mo kanaog tanawar tarong mo ng otoka pero wala na nang ngitag samok ato kay na kining gadali ta unya malanga na hinuon ta pero kana ingon ani sige lang at kunon giti ka kanang tagdon giti ka basta dili ko magdali unya kanang naang masuway ko kanang sakay og jeep diha kanang naa diha dapit sa may kanang land bank kanang diri sa may kanang Osmeña Boulevard kanang paingon diri sa puente inom ka nga pag kanaog mong pagdali sige tagdon tagyog ka basta di ko magdali unya si Margarate, si Manong Simar, Janil, Gina Lihan, Cole, shout out sa ko, Larry, Dungog, Kalawisan. Si Rinan La Pastura na Vasca, yung pagpaminaw diha. Ato nang ipaseminar ato nang ipaseminar. Kasi mga seminar na ingon ani mga driver Kana naay mga driver nga mga tarong in fairness sa mga nagtinarong silang trabaho, ato silang pakpakan ana. Okay, happy birthday ni April Caniete from Nems Geniones. Oy, April yung tinuod no, may gani kay dili Mayo yang abwan. Bitaw unya, congratulations sa tuang winner. Kaganiha sa tong DYHP Answer to Win promo. Ang nakakuha ora unang naka tubag sa tuang pangutana kaganiha. Amao si kasamang Tata Consular Labiste. Si kasamang Tata Consular Labiste mo ay naka una o kanang naang katubag sa tong kuan ganiha kanang promo. Onya huwata lang adunay mo contact nimo sir. Onya dawata ang 200 pesos nga GCash nato. Ay uban nga LTO ang gitubag kasamangkin ang saktong tubag kay Cebu City Transportation Office kon CCTO. Ang uban sa ilang gibutang nga kuan kuno kanang city disaster sa to. Ang kuan ang uban sa Land Transportation Office, ang uban kay Local Transportation Office ilang gi so kanang LTO Land Transportation Office na nya CCTO Cebu City Transportation Office Okay, musunod na makasama ang drama nga kun ako ang pasultion.